Nukos. Capter init be. Iba po iba. Ngansa pa ngansa. Kaya saha. Kaya kasana. Nukos. Laing grasya. Nokos lang sa taran. Kuan ba gaway ba? Oh, mamangwana mang. Okay. Allah kan. Balik na siya. Okay. Kana man siya boy. Tuan God. Tig pang-invite ba? Panulod ko dire. Ikaduha nang. Kasi ya kan. Kuda ko gidoy kaduhang tabugok. Okay. Dako yo. Ha? Way nagtana dito. Paano pa sila? Wala na may makila na hinigdan. Bila pa ingon nga, sao nagawas sa pagkugong panggal. Balikan. Kita ba siya? Ang katong nasulod sa panggal sa kauban kaya ni sila? No? Ari na kay picture ako, nagdali kay picture. Ay pangato no. Pariha. Ha, ito po. Topong na ha. Asa ang katap ang pirmino sa panggal nakuha. Picture report pasang raset. Ah, kajat. Wah. Kuyawa ko na nagod. Eh, mabanga pa isip. Yan na, okay sip na dia. Butitin yung no? Nalusot siya dire oh. Ning kamot siya glusot oh, ning kamot yung glusot oh. So man ang kamala. Paano ko dia? Dako. Tabugo ko na dako na kay na. Sige tikitikon. Naimurag itlog oh. Ngapot di siya eh. Ngapot ya. Dira na ulo ko dito ginawa. Ah. Tabugok kadakos tabugok ko. Oy. Tingog silod. Oh, gamay kay paak oh, no paak ni gamay kay. Niyag mapakan ta na dili dako. Boeng. Kana tabugok. Gas ito dagat. Nya rai sa ituslok dagat ay mo. Hindi makaata, matay mo na tusok ang mata niya. Matay mo ang mata niya. Okay. Buhe, oh. Oh, kadako anang kuana.